Inday Sara, here she comes, Duterte! D101, 101.3. DXVD 101.3 FM. Kapitan, D101, D101. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asik sa tagsa ng manukan. Mga kasakit o kasugo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit nga imong naagkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron mukupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga dagit pasipaw ug balak sa kinabuhi. Mga dagit pasipaw ug balak sa kinabuhi. Oras sa DXVD 101.3 FM. The Voice of Dapitan. Alas 7:35 sa kagabion. Gala, kumusta og mayong gabi kanatong tanan? Luzon, Visayas ug Mindanao. Pinagiyod sa tuwang mga suking tigpaminaw niining maong istasyon ang DXVD 101.3 FM, The Voice of Dapitan. Ariano sa bang inyong higala sa kahanginan? Si Gudunsoy, dili macho, dili guwapo. Apan amigo sa tanan ug sumbunganan sa kadaghanan. Og kauban ako ang magbabalak sa kahanginan. Mayong gabi ini mo diha partner Kuya Rumi og Kuya Dots. Kaming gabi sa mo partnering ko Dons. O kiniusab ang inyo ang ubos nga alagad kanginan nga kanunay ang gikauban ni partnering ko Donsoy sa iya programang balak at tagig pasiyaw sa gugma. Kuya Rumi po mga kadaboys. Okay, mayong gabi isab ninyo no. Kaming tulo karon nagkatandem ni diri. Ining gabi una nahimugso na usab ang ato nga programa nga mga balak sa kagahapon sa sugilanon man sa kinabuhi sa tao ato ning isaysay din sa kahanginan aron pud mo malingaw ug may iban-ibanan ang inyong mga kagulanan. Kuya ato po ning ipahibalo mga partner. Karong gabi una atong ipahibalo pinaagi pod sa ato ang station manager o sa ato ang programming director nga ila pong giaproban ang ato ang upgrade. Doon natay gihimo nga upgrade sa ato ang programa karong gabi una mga kadi. Doon natay bagong na partner. Doon natay bagong gambalay giingon pa nato nga 3-in-1 na ni siya karon. Himuon natong 3-in-1 kining programa nga mga tagig pasiaw ug balak sa kinabuhi. Dunay nadugang ani mga kadi. So ipasabot na nila partner o congrats natong tanan tungod kay nahimo kining programa ha. Pinaagi sa ato ang yung mga tagsa-tagsa usab ka mga idea kay ato apong mga suking tigpaminad yun mahiligon po sila bala, mahiligon po sila og kanini ang mga pasiaw. Tunay na dugang ani mga kading. Sungod kay pinaagi usab ni Kuya Dods
Kay si Kuya Dods maayo man pud siya kaayo muhubad og mga damgo. So atong ipahibalo pud sa atong mga suking tigpaminaw karon nga kung gusto mong magpahubad sa inyong damgo, pwede mong mo-text, pwede mong motawag aron nga atong mahatagan og pagtagad ang inyo ang mga meaning kung asa nahimutang ng inyong mga damgo karon. Inyong mga alom dahil doon na pud may damgo. Pwede po na siya tayo, di ba? Pwede na. Oo, kung doon na mo yung mga damgo, inyong ipahubad rin ni tatay, ni Kuya Dods, kay maayo siya mahubad na natin. Kung doon na po mo yung mga alom, asa dapitan na himutang, pwede po din nyo ipadangat diri sa ato ang programa, aron nga matagan ka na og pagtagad. Masalamat po ko partner pod nga nahimugso na nga naapoy hubad sa alom ug damgo. Kay karon partner, ako kung ipakol po ni Kuya Dods niya dapit nga ug unsa ko'y hamtungan ni nga akong usa ka bukilong. Okay. Murag lain na partner. Abi ni mo Kuya Rumi. Kanang ako nga hibawaan sa unang mga sulti nila nga ang damgo kuno bunga lang sa katulogon, di ba? Mas katulog. Pero sumala sa akong na obserbaran gyud. Dunay nahitabo nga damgo diretso. Kanang giingon ni Professor Swami nga damgo diretso kana man nga tinuod nga mahitabo diha sa imong pananaw. Mura na siya kwantay kanina ang mura tawag ito final destination. Oh, dunay damgo nimo nga mahatagan nato kahulugan, duna poy damgo nga damgo diretso. Pero totoo po Kuya Dods nga naidam ko madili tinuod na poy dam ko madili tinuod. Naapoy damgo nimo nagkayo mo katuwa poy kahulugan kay nalibog man kag unsa kay damgo. Nakasulay ko sa partner, natulog ko. Pagkatulog na ko ana, nagsukad na akong mama papa, gipukaw ko kay mga una. Siya nga, Kuya Rumi, mata na ba kay mga unta? Ni, pukong kayo, nigidam ko mo ko to. Ni, kung sa mga mapa, gadam ko ta. Ingon siya nga, ingon ako mama papa, kung sa idam ko ni mo Kuya Rumi, ni ko gadam ko mapa, gadam ko nga nakatrabaho na ko. Sa sige, kaon sa dire, yung magkaon ni mo, tulog balik, kay pasi upa, magsulduhan na ka. Mao di. Abi ni mo Kuya Rumi, kani tinuod ning hitabo nga nabalitaan ako sa radyo. Nga dito sa bukid, dugay-dugay naman to kasang bukira. Nga nagdam ko siya. Nagistoryahan na nagduha ka mga tigulang. Nagdam ko siya. Adios, tingko lang. Nagdam ko man siya Kuya Rumi. Nga nanulo siya, dayon nanigpas siya sa mga isda, nangaputol ang mga liog. Asa ba na nga pagmata niya ang iyang pamilya hurot man daig ka putol. Na maura. Priso gyud siya Kuya Rumi. Latos unahan partner. Napiti gid ay kwantay Ina inis nga, matulog ka, mga liyatas Ginoo nga unta, panalipdan ta sa atong sangay nga anghel. Kay dili kay kitaran usa nga nag-inusaras pagkatulog na ay mga daotang espiritu ana tinuod ginatay. Okay. Kani si Kuya Dods ba kay kuan gini siya mga kadi kay sweeto gini siya. Kay matud pa niya sa diha. Natawo ni siya katuduang wala pas majilang. Panahon pa mapur. Kining akong ipanghubad nila dili ni ako akang Professor Swami ni akong na ibawan ni sa DYLE Cebu. Kaning ato ang bag-o nga kuan karon mga kadi, ato ang upgraded sa ato ang programang mga tagi pa siya og balak sa kanibuhi og hubad sa mga alom ug damgo. Kuan ni siya mga kadiha sa mutuo lang, pero katong dili mutuo sa kanyang kuan, dili na pugson. Dili na to pugson kay sa mutuo lang. Kay ang uban manggod nga mga katawhan po dili po sila mutuo og superstitious belief, dili sila mutuo. Doon na po yung mga religion nga mutuo, doon na po yung dili. So, wala na to kana na ang ato lang pong i-respect. Kung sabot pasabot na nga ng hubad sa alom ug damgo partner, kana ko na bawan sa una katong horoscope no na. Alahay po itong horoscope. Kay kadang unsa ka bulan na unsa tuig ka mo man gyapon hubad mo gyapon. Imo na siyang kapalaran ka ng horoscope partner. Lahi po na siya. Lahi po Kining damgo god nagpasabot mensahe ni sa umaabot ng mga adlaw. lahi na siya partner. Adunay ana po ito. Anang Murag pungsoy. Mama ora po siya. bali mura na sa Kuya Dods kana bang kanang naay gidamgo ka nga niagi na napoy damgo nga umabot pa. Wow. Napoy damgo diretso nga matinood. Napoy giingon Kuya Rumi nga doon na po'y damgo nga pasidaan. Dapat magamping. Pareha tuto ang akong amigo bitaw kato akong amigo istoryahan naming do ba ako siyang giingnan nga dunay security guard. Ang nahitabo sa security guard iyang giingnan ang iyang amo nga amo ayaw og dayon og kuan kana na ang larga kay ayaw dayon sa imo ang flight. Ano man basta kana na ang dili gyud ka angay mo larga amo kay nakadamgo ko nga makras ang imo ang eroplano. Motong ang iyang amo nituo siya sa kuan
wala gid siya nilarga. Pagkaugma partner, ang iyang eroplano nga iyang sakyan kay na-crash man gyud. Iya untang sakyan pero wala siya, ni-cancel siya siyang flight. Pagka-crash sa iyang kuan, niadto siya sa iyang kuan, niadto siya sa iyang tauhan nga security guard. Nagluhod-luhod siya dito na nga siya kana na ang nag-thank you siya. Nag-thank you siya sa security guard. Apan pagkahuman niya pag-thank you, iyang gipotbol. Kaya nga naman. Gipotbol, siyempre good. Naka-duty ka gabi, nga nakatulog, di ba, nagdamgo? Natulog siya. Libawan siya. Siya mismo Ay, dito baka ka. na hinuon siya nga natulog dahil Natulog din siya. Gipotbol. Na-football siya, Kuya Rami. Kaya ganun ka, damgo ka natulog dahil ka na on duty, ha? Na-football siya. Wag yun mga kade. Puro singguhan lang gyapon. Ikaw ba niyo ron karong gabi una? Kunya, di din nato kalimtan, Kuya Rami. Pasalamatan nato ang ato ang mga taga-Paloyon ining maong programa. Sama sa List Water, tubig sa kinayahan nga dili gayon mahubsan. List Water, mga kadi, ginahimutang diya sa Procuno, Linabo, Dapitan City. Tubig nga safety inon sa inyong pamilya. Huwag ihatod ngadto sa inyo ang tugkaran. Gusto mo magpa-deliver, contact na silang cellphone number, partner. Sa 0948-775-7715. Basta tubig na isgutan nga safety kay ginom sa itong pamilya, List Water na mga kade. O niya, di po na ito kalimtan. Salamat sa ayo sa tuang usasad nagpalayo ang iFriend Digital House. Kanimutang diha sa highway. Lawaan nga kung gusto kang magpa-tarp, gagmay ug dagko, adto na ta sa iFriend Digital House. Tuna po sila bagong gitanyag nga serbisyo. Kung gusto kang mukuha og police clearance, online sila diha. Mutapang ang iFriend. Dayon sa imo pong BIR, dili in BI ha, nadunggan ako gabi isiswitify in BI, dili, correction lang to siya, dili to siya in BI, kung dili BIR. O police clearance. Dahil mo customize po sila sa inyong mga sakyanan, sama sa kanang mag printing, dayon sa mga cutting o mga sticker, palindot kasi mga sakyanan. So ato na nato si Sir Vixon Magdulot o ang iya ang assistant nga si Sir Tantan. Ato na tayo dito sa iFriend Digital House. Apli sila mga pod mga partner, nga gikan sa alas 8 sa buntag ngadto na sa 5 sa hapon. Gikan sa adlong Lunes ngadto na sa adlong Sabado. Kaya pasalamatan po dato ang Margie's Meetup. Ang Margie's Meetup nga nimutang da sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Margie's Meetup nga naa diha ang ilaang mga maanindot o presko nga mga karne nga manok, baboy o baka. Abre sila diha mga kadi, gikan alas 5 sa buntag o masirado pagkagabi hantud luna pay mamalit. Kunya mo deliver sila sa inyo ang gustong ipa-deliver ng mga karne. Mo reserve po sila mga kadi. Dayon, magaling po sila kung gusto kang magpagaling dito og mga karne. So ato na lang nato dito ang Margie's Meetup nga gipanagiyahan ni Ma'am Margie Alvarico o gidumala ni Sir Idsel Varon. Asa na na imutang partner? Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City, doon sa Mercador na siya, partner. Kung sa payatong iulat mga kade, adto na ta sa Marges Media. Kamayng gabi ipod sa ato ang congressman, si Congressman Pinpinoy, ang ato ang batanon o gwapo murag si Kuya Rumi. Mayng gabi ini mo diya, Congressman. Salamat po kayo. Usasad siya ni sponsor na doon sa partner. Onya, karong gabi una alang sa inyo ang mga mensahe. Alang ato to ang karon pa nag-tune in, karon pa naglantaw sa ato ang live. Pwede mong mupadangat sa inyong mensahe sa ato ang live. Live ta karon sa 101.3 FM page. Kanala inyong i-type sa Facebook. All you have to do is to follow and like sa ato ang page para every time nga mag-program ta mo pop up sa inyong mga cellphone. Kung gusto pud mong diri sa cellphone, 0907-944-5857. Kung usbon, 0907-944-5857. So, diyan lang ta ka magkita-kita o magtawagan na yung mga kadi. Atong oras, nabanti na ta sa pagkalas 7:46 sa kagabion. So, dili na ta maglangan ato sang basahon ang ato ang mga mensahe diri sa diri sa ato ang live kay daghan-daghan na ta diri. So, human na tog basa karon mga kadi. Dayon muhatag din ta og unang dalit lingaw nga balak. Salamat kay ni May Inding, share Dan. Salamat kay sa pag-share and also to Ma'am Lelibet Kalalang, share Dan. Salamat kay sa pag-share.
very supportive kay ning ato ang mga OFW. Si Ma'am Karen May Ilumbaring, hello DJ Incudunsoy, guwapo. Shout out ko sa family Ilumbaring, sa mga friend ko. Thank you for watching Ma'am Karen May. Kumusta ni mo diha? Mayong gabi. Nagawas ako, partner. Ikaw may gwapo. Unya, ato tanaw diri partner. Tanaw to diri basig na si Kuya Rumi o si Kuya Dudes diri. Dayon, matod pa ni Ma'am Faith Redillas Mayol. Good evening DJ. Pa-shout out ko ni James Mayol and Jamaica Mayol sa Sibutan. Ayan, thank you Ma'am Faith. And hello mga DJ, I miss you. Gikan ni Ma'am Lelebet. I miss you too, Madam. And also to Ma'am May Sonny Saldon. Napo di siya sa Hong Kong. Hi, good evening DJ Incudunsoy og sa imong mga kaubang DJ. Yan, mayong paglantaw ni mo diha, Madam. Kumusta mo diha karon ni Ate Flora diha sa Hong Kong? And also to Ma'am Amina Duterte, daghantang mga OFW karon ha. Good evening Lods Incudons, miss you. Kumusta Lods? Ay okay ra gid si Incudonsoy. Usahay mag-absent. Kunya ay mo katingala umaabot pa nga mga adlaw always ginaning mag-absent si Incudonsoy. Mao nang nangayo na kong sorry daan sa akong mga partner nga biyaan ako sila pila ka adlaw kay kini man kong mabisita usahay o nang mag-forward na ko daan nga doon naging ko'y pagka-absinot ani. Matod pa diri ni Ma'am Amina Duterte, Lods Incudons, Dancer. Oy, salamat kay Ma'am. O salamat po sa imo ang pagsuporta. And also to Ma'am Mayet Akaylar. Good evening Incudonsoy. Pa-shout out ko diri. O dito sa may Putol, daghan kay tang mga suking tigpaminaw dito sa Putol. Sa mga silingan usab ni Lady Rose, saya ang mama, saya ang kanito. Usog kay ila ang radio daw dito. Ingon pa ni Lady Rose. So thank you so much sa inyo ang always nga pagpaminaw, pag-support diri sa DXPD. Good evening to see you. Good to see you, Lods. Thank you so much. Pwede pahimo balak ni Kuya Dods. Pwede pahimo og balak ni Kuya Dods. So sige ingon ni Ma'am Mayet. Wala si Ma'am Mayet putod sa diha. Timan-an giga tayo Dods. Good eves mga DJ dyan. Gikan ni Arnold Villa. Oy, si guwapo. Basta guwapo ang DJ. Guwapo ang kupar. Si kuan si guwapo si Arnold. Si Arnold Villa. Thank you for watching mo dia guwapo. Hubad sa alom. Lods. Training ako ang alom ha. Naa sa dughan. Kini. Okay, kini. Murag lami na. Training akong alom naa sa dughan, right side. Naapod sa abaga, left and right. O paapod sa kilikili, right side. Okay. Kana mo training kay partner kay naa. Ato ning unhon na to ni. So ato ning kwan si tatay. Ang iyang kwan diri Kuya Dods, ang iyang pangutana, ang hubad siguro siyang alom, na kuno siya alom sa iyang mag-una ta diri sa iyang dughan sa wala sa tuo nga side sa iyang dughan man pwede po umot ana. Tumong gina sa kasing-kasing niya. Oh, dili no. Sa tuo man, sa tuo. Okay. Dayon naapod sa abaga left and right. Naapod sa iya ang kilikili right side. Nadiri sa dughan tuo, dahil naapod sa iyang abaga left and right, dahil naapod siya diri ilalom sa kilikili. Tinapod sa paa. Right side. Kilikili din. Oo. Dahil naapod siya sa right, naapod siya sa paa. Kanang imo atong unhon ng sa imong ilok ba no sa kilikili? Kuan man na siya kanang mapinugnanon sa mga sekreto nga mga istorya nga iyang mabati bitaw. Mapinugnanon. Dili ni siya katutuang mambulgar dayon. O dili. Okay, dito man. Dili siya gusto nga masamok ang mga tao nga iyang madunggan ang mga delikado nga istorya. Kanya kini siya, kung naay mga sekreto ba, bisan pag bunugo ni siya, di gini mutug ang dali. Di siya mutugan. Dili na mutugan. Nga naman, mahadlok lagi siya magkasamok ang isig katao niya. Okay. Ngayon, kanang iyang naapod sa right side sa dughan, kung man na siya, daling maluoy sa iyang isig katao. Manggiluyon. Manggiluyon. Labi na o, kanang daw-daogon bitaw na, makitaan niya nga daw-daogon. Malumo. Nya kani siya tay kay si Ma'am Amina Duterte man siya, so naaman siya OFW man siya, basig maluoy ni siya nato tagaan ta diri ko Gcash ba. Kagulkul na po Gcash ani. Kana kumsiya siya. Kumsiya. Kumakayan niya, no? Sana naman. Sana all. O dayon kanang iyang sa abaga. Sa iyang abaga. O tiit nga ni ug naasay pa sa anon kana siya dali na siyang sulod og mga problema. Dali siya makasugat og problema. Bisan pa og dili angayan nga sudlan unta musulod gyud siya. Sudlan niya. So sama pananglitan na. Kapit sa patalim. Pananglitan karon
bisag wala nang ta siya problema nya mangutang lang gina siya aron na Mangutang. lang siya problema. Oo, palautang dahil ka, Ma'am Amina, Oo. tagam. Do alam mo sa magkuan na dunay ako mangguna matikdan ana nga. Wala unta siya problema Oo. nga may Sudan lunon gid ba na Oo. pero musulod gid siya problema muutang lang gid siya. Mautang. O, Kay iko. mao man gyud iko, naa sa iko. iyang pagkatao. Awi siguro mungutang na rin patras Gcash. O, okay lang mangutang, pero kinahanglan po, ato pong hinumduman atong utang, di po ta magpabungol-bungol. Dili kay masulbad naman po na niya kay Ako bitaw, ako tayo, mo-share lang ko sa akong kabahin, no? Sa ako ang kabahin, murag natagam na ko nga magpautang, maulaw mo ko maningil. o kana lang. Maulaw ko maningil mo nang, di na ko kay, maulaw mo ko maningil, di ko pautang. Oh, dili na maoy maayo mi mong negosyo. Okay. Magpautang. Maulaw mo ko maningil. O ya, dapat yung gikuan diri tay, dapat siya gi paapas diri. Kaning sa dughan right side, ubos sa collar bone right side. Sa kuan kuno kanana ang dool diri sa ubos-ubos sa dughan di ay. Ubos-ubos sa dughan. Oo, saya ang kuan. Diri dapit. Wala ra po na makilid dagway. Ari dapit ay, ari dapit. So O, dool di na gid siya. So sakto gid sa dughan gid Oh. siya. O bawo na to siya. Dali na siya maluoy. Dali ra day ka maluoy. Salamat. Salamat kay Tay Dods. Doon na po ilain diri gikan ni Wilfred Redford Catalbas Juliano. Wala may meaning ng mga alom na aman good na siya sa lawas sa tao. Kanang mga meaning ana ag mga tigulang sa una maoy napauso ana. Mga wala man to sila kabalo, mga tinuan raman sa lagi amo po'y ka sir. So salamat kay sir sa imo ang iya po tong opinion sir. Sa depende lang po sa buto. Iya po tong Di ka makatuo ug dili pod matinud-an ang imong kinaiya. So kini atong programa karon nga gisalmot nga hubad sa alom Para sa damgo paglingaw ni sa para ra pud ni siya sa mutuo. So thank you so much. Diri na punta ni regards ko ni Kuya Romy diha. Walay paglubad, gwapo lang gihapon gikan ni Arnold Villa. Oh, ulog-ulog pa more. kanunay magud siya nga pangita. Kanya ag pahubad taan ni sa alom ug damgo kanang may alom sa suwang Kuya Dods sa meaning gikan diri ni kuani manager siguro ni. Kuan man na kanang tintalunon man na. Tintalunon? Wapo magkatan-ahon gud. Tintalunon or dali matintal? Kasi kuan na tayo. Depende nimo og di ka lang magpatintal, di nimo pa. Aso tintalunon meaning to say daghang manintal sa iya. daghang manintal. Daghang manintal sa aluman ug suwang. Wapuhan man gyud. Pareha na sa alom sa simod. Alom sa simod. Nya do na po na tugbang dito sa ubos. So dirita Wapo na siya. matud pa ni Ma'am Amina, you got it Tatay Dods na akay utang, na akay utang hapit na mabayaran napuno siya utang hapit na mabayaran. Sakto kuno nagid kuno dai siya utang. Utangan gid kuno dai si Ma'am Amina. Nakoy utang. Salamat po sa pag-share ni Ate KitKat. Thank you for watching. Sure Dan. Thank you so much. Sa mga wala pa nag-share diha, i-share ninyo ato ang live karong gabi una mga kading. Unya wala na may magpahubad sa alom diri. So mo proceed ta sa ato ang pinakaunang balak karong gabi una. Kining ako ang balak nga pagabasahon karong gabi una. Una, gipadangat ni siya sa ato ang suking tigpaminaw diri sa may Banunog. Maayong gabi ni Commander Quick na always gid siyang nagasubaybay nining maong programa. Yan, nagapadala po ni siya og mga balak. So salamat kayo Quick. Nining imo ang balak karong gabi una nga gipadangat. So may tayo na ng balak niya, partner? Matod pa niya diri partner sa iya ang balak. Diretso raman eh. So matod pa diri ang title inko Binilanggo. Mo niya ang title karong gabi una sa iyang balak. Unang bunal mga kadi, unang balak, ang kanang tatagan ni Kunod Soy, gikan ni Commander Quick na kadi sa may purok bato banno no. Ang pangandoy ko nagpadulong na sa pagkamatay nga maoy gilusan sa tigbayon sa tinusbawan nga gihaguan ko na unta paggambalay unsaon ko naman kaha nga magmalinaon kining kinabuhi
Labihan naman unta kadako ang gihimo ko sa tanang pag-ampi. Kay gani gihurot ko naman ang tanang matang sa mga pangaliya kang bathala. Apan walay laing timailhan. Nga kalinaw ang mihamok. Kining nagbangutan kong kasing-kasing. Daw dili ko na maantos ang kasakit sa akong pagkabilanggo. Kamingaw sa banay kanunay mupukaw sa malinaon kong katulugon. Kapintas o kaligot-got sa mga damgo kanunay mubutho. Hantod makamat mo na lang ako sa mga kasikas, sa mga luha nga mutulo sa aping magmasulubot. O ang kunon ko na lang, dako nahitalay sa linya sa gituhuan nga makasasala. Nga niya nagpuyo sa ispidno nga mao'y lubnganan sa mga patay nga buhi. Apan bisan naman ugaling kung sagbot karon ako sa katilingban. Makigbisugan ko ang pagbugtaw. Ang hustisya aron mulutaw. Mulutaw gayon ang kamatuoran. Nabilanggo ako nga wala ako'y kasayuran. Apan sanglit kiniman kaha ang dalan nga akong subayon ning kalibutan na. Antuson ang tanan bisan masakit ug lisod dawaton ning balatian. Ug itugyan ko na lang ni bathala kining mapait kong gidangatan. Commander Quick. Wow, Philippines. Salamat kayo sa dalin din mga bala karong gabi na, Commander. Salamat. Manino tangya ang balak. Kwanto siya kanini ang binilanggo. Binilanggo na nabilanggo na dai ka ko. Kasi naman po yung sulod. Wala dai kay kauban. Ang kasika sa mga tinulo sa iyang aping sa iyang luha. Mo'y kuan niya. Mo'y magapukaw sa iyang katulugon sa kagabion. Nana de ay. So katong mga gipang priso diha, gipang priso ang inyong mga balatian ba. Wala pa nakapagawas inyo ang mga gipang bati diha. Ipagawas na ninyo ha. Ayaw ninyong tago-tago eh. Kay sa kadugayan ninyong tago sa inyo ang mga gipang bati diha. Bubunok unya ang makusog nga ulan. Dayon mo nay mahimo unya nga bulog ug sulog nga mahimong buhawi, mga anod niya tang tanan. Bulong ilang mga luha. Tana po diri. Kanang alom sa paa, Tatay Dudes. Ang alom kuno sa paa. Kanang alom sa paa mo ra. Maura gyapon. Alom sa paa, ayaw lagi hatag ng kuan ba kanang importanteng butang sa imong pagka-babae o babae ba na? Babae ni siya, si Ma'am babae. Amina. Ayaw lagi hatag, manghatagon mong ka. Manghihatagon dai ni, bantay lang ni. Bisag wa. Bisag Madam, magsudan na sa ginamos, yung ihatag ng sudan. Baka naman. Yung silingan, yung ihatag din na yan sudan. Partner, atong kuanon partner, mangita taga ng aluman o paa partner. Dali ra mo dai. Magkitagon din na. Si Manager Rabot, napakay alon si Manager. Lagnit na ba, makita mo yung mga along kahit pasundayag mo ng puting paa. Ako di ko mag-short-short, kasi naghana raman ako pa. Ako lagi Kuya Dos. Akong paha na along, dalo lagi ko. Dalo ka? Magisupak, Hindi mo sa titoy matitikawas. Paghilom niya dong. Masinupakon yun. Nangyami sa titoy mat, paghilom niya dong. Di ba tinuod ang muingol nga dili ka mangyatagon? Mangyatagon man ka? Ayan ba, magundang na istorya. Di na day ko mag-short, ano kay delikado. Makita ni ako ang paa. Nalingaw ko na minaw sa hubad sa akong munting along. Malautang man kong dako ani, but nagbayad sa kulod. So, nagbayad ka kay kon man ka. Kana ang OFW mga daghan man kang sapi diha. Naraman kay sweldo. Hindi mo ka pa, utang mo nagutro. Mo gyud, di pa pautang ko utro ug di kang bayad. Based on sa akong nabasahan, ang alom sa kilikili, maayo mutago og mani. Maayo kuno mutago og mani. Pero sa mga delikado pong istorya. Sa mga delikadong mga kuan, iya po ng tago. secret files. Ay nga po asawa, ingon anak po sa Ay, naana siya. Sa kung sa pangutana. Ay, naminyo na kay Kuya Dos? Naminyo na po. Nakamulitaw pa ka.
Oh, karon na ulitaw na biya. Ah. Ulitaw na mo. Ulitahon ako no siya. So katong dunay plano ni Kuya Dods, kamo nay bahala. Ambot gitagaan pa na way kog higayon ani sa kitasaan mo god. Ang doon yung plano ni Kuya Dos na hala. Pagkatong wala pa yung plano, ay na mapaplano. Pero kay unsa to ingon ni ko dun soy nga adto man po kunis pulo. May lisod po. Adto. Kayo but ako wala may natagaan lods, utang lang ang gitaguan. Wala ko na siya gitaguan. Utang lang ko na yung gitaguan. Pay you later, auntie. Love ka na ko. Oh, sa iyang utang. Dalo man ko tatay Diyos. No Gcash. Wala ko na siya Gcash. Hindi ko na siya makahatag. Unya nagnaa. Unya nagnaapod. Ay lang pugpugsa diha. Kay kaming Kuya Rumi andam ra mo magulat. Ay, ragpugsa. Basta kayo mapabot. Paabot rami ka na ang paabot rami ginagmay. So di nato laganon ang atong oras niya banti na sa pag-8:03 sa kagabion. So ang sunod nga mobalak si Kuya Rumi na pud mga kadi. Hindi, wala. Ha? Tunay mga balak karon si Kuya Rumi. So pwede pud atong unahon ang balak nga tubag-tubag. Si Kuya Dos sa ay atubag. Sige Kuya Ay Dod. atubag. Sige Kuya Dod sa atong unahon dayon aya na din ang tubag-tubag. So paabutan ninyo mga kadi kay dunay kuan karon, dunay tubag-tubag nga balak nga pag ihatag ni Kuya Rumi ug ni Ate Toy Mats. So before ka mo balak Kuya Dods, basig do na kay mga pahinungod anang imo ang balak karong gabi na. Greetings niya. Ang ako lang pahinungdan ani kutob sa maabot na lang aning signal sa istasyon. Yung basig na ikapahipi, katong imong mga umaabot ba nga mahal sa kinabuhi. Ayo secret Wala na. Secret. Basta secret, kabalo na ko. Basta secret na juduran na na. nato pandi ni ang secret na kutob sa naminaw aning Kutob sa signal. Kutob na lang yun Okay, sa asa. Okay. mga kadi di nato lang ngayon. Ato na yung ihatag ni Kuya Kuya Dods Dods. ang iyang unang balak karong gabi nga Naguluhan naguhan. og Gugma sa tigulang. Gugma sa tigulang. Ulitaw. wala mahaom kay si Kuya Dos batanong pa. Magkapait, handungon ang akong kalibuan. Pulos mga kasakit, kamingaw ang akong naangkot. Mga pag-BI, pagtamay, pagsalikuan. Sa mga matarong mga binuhat, huway ikasaway. Wala pag-BI, ako'y luna. Sa kalibutan, sa kalipay. Ning pamigaron ko karon daw ibukbok na ug gianay. Sukat pa mahimugso wa man katilaw sa kamay. Gitagay sa lantay sa himaya sa lubos kalipay. Puno ako sa pagmahay, anong gipakataw pa sa akong nanay. Dili naman punta, kalaksok king akong panagway. Kasi sa likod ko sa kong kilig mga nakasuksok man king akong sudlay. Mga anting-anting o kabilin sa akong lulo, sa akong tatay. Igo na lang ako sa pagsudong sa mga manahong mga kagabion. Aron pagpaabot sa pagsiak sa adlaw sa kabuntagon. Mga hinaot nga ang kainit o kahayag. Umalok sa dughan kung naghandog. Sa pagmahal o pagmangga akong maangkon. Pagkawala mo'y kaluoy o balatian. Kaysa igma ko inyo rang giyampiran. Kasamahan di nagbakdal ni Pilihan. Kilimasan. Kawala yun ninyo'y kaluoy. Kaya di ako magkuha ang antik nako nga hungsoy. Nakabilin
sa akong lolo ingko Donsoy. Nga kanhing chicks, boy og tisoy-tisoy. Huwag yun ako nakatitik yung ingko Donsoy sa iyang mga atik-atik sa mga pulong o diskarte na pinalaptik along sa babae o pilit mahigugma at tumatik. Sa dughan o tugma o talipay o kapatid, nagkasahog na kinapong kalimutan. Sa panahon ng labay, ginubutan ang magligon pa king balatian. Aron sa kugma o pagsaknay sa imong mga dughan. Dito ako to, daghang salamat sa nagpapaminaw karon sa atong programa Ubat sa Dangin Along o Balak. Okay, salamat kaayo Kuya Dons. Salamat sa manilot nga balak ni Kuya Dons. Dunay seryoso, duna po'y kaniniya bitaw. Makalingaw po nga, duna po siya kanang pasiaw ginagmay. Oo. Kana naa bitaw makapahugyaw sa ato ang kagabion bitaw. Kana na bitaw nagmukmuk ta sa ato ang sulod sa kwarto. Tibuok adlaw ta nga naghunahuna sa ato ang mga problema. Munang nagkinahanglan po di ay ta nga mukatawa. Kay bisan pa man sa kadaghan sa atong problema diri sa kalibutan apan nanginahanglan kita ga kuan ana na kaupayan. Pinaagi sa ato ang pagkatawa, pagpaminaw sa ato ang programa bisan basin na lang nga kamo mahupayan diya mga kadidew. Bisan na lang inyo lang taraon si Kuya Rumi, si Ingko Donsoy ug si Kuya Dons. Makatawa naman mo bisan pag di na mastorya. Sa pandili mo stories Kuya Rumi, makatawa na mo kay Makatawa na imo mo. makalingaw gyud. Ning among mga dagway, katawa na. Kay among dagway murag itsura. Among itsura murag dagway. Muha na siya daan, katawaan na daan. Dirita, ato sana yung hatagag pagtagad ning ato ang mga mensahe diri. Hi DJ, greet lang ko sa Imoy family, Kalalang family, especially Nundok family. It's me, Gingging here in Kunawon. Asa dapitan ng Kunawon, partner? Sayod po na partner. Oo, sa Kunawon. Hi DJ, request kong song na bigay ka ng mic kapan sa dili mi makaplay karon og song. Hi DJ, greet lang sa akong amo diya sa Santa Isabel. It's me, Gingging. Ay, salamat kay Ma'am Geng sa imo ang pagpaminaw sa ato ang programa. Og hinay man ang audio ingo o sa asa ni siya dapit sa kuan sa inyo ang radio. So pakikuan lang ko ha, feedback lang ko diha sa gawas og hinay bagid ang audio ko, hinay ko ng audio sa radio. Kusog naman partner. Kusog na. So basin sa ilang signal po ni sa signal ni so, Ingko Donsoy sunod gama ko balak na ay ang balak dili ibalik then gawas kon sige maghimo ko na siya og kuan. Maghimo ko na siya og balak. So salamat kay Quick ha. Tingog nimo. Kulag dulit. Dulit. Sige. O dahil nahinay dahil gamay ang tingog ni Kuya Dodds. So pasensya kay mga kadiha kay nahinay ang tingog ni Kuya Dodds. Imong atuon mo niya. Lain bagay gyud na huna ni Kuya Dodds kay ato mangiya ang inig out niya diri ba, inig out. Asa na kay paingon ni. Oo. So matod pa diri naay dream man ko
Lods, ikaw doon. So, may, yun sa naman po inyong damgo diha. Dire na punta sa damgo. Pakpak for Kuya Dods. Thank you Ma'am Kitkat. Dayon, shout out to Mama Dayen and Commander Quick. Wow, Philippines, nice ayo iyang balak as always. Ika ni May ending. And always pakpak to ingko dun soy daghana og balak ingko. Daghanon og balak. Unya na mag round robin mi ani. Kaning alom ba unya Tatay Dods, kaning alom sa ako ang lips up and down ini. Marites na ba ko ani kay mao man na sige ako madunggan nga ug naay alom sa lips perti katabian tinuod. Kana babae na siya no. Si kuani si Ma'am Ems. Si Ma'am Ems di siya. Tinuod di klaro gi. Prangka man ka istorya gyud. Kung naimong sawayon dai nimo. Prangka. Kung naimong daygon po na nimo. Padunggon ba nimo? Istorya di. So prangkador gini siya. Prangkador na siya. Pero doon na siya pagka-beauty yun. Doon siya pagka-beauty. May pagka-beauty Guwapa. yun siya. Guwapa. Guwapa siya tanaw sa mga... Asar ko ko Andre. Asar ko ka rin niya. Wala man nakakita sa kuya doon si Mama Imsumon. Daray paluwa Andre. Wala kita Mama Ims. Maraming nakakita na siya dito. Ikon sama to ikon doon soy. Ako tuwa ko kay Balo kay Kauban ako to dito. Nakita na ko dito ba? Nakita na ko dito sa gawas. Hindi ay ko asa man kay siya nga adto next BD kay mulantaw ko kuya dos motor. Kasi ipasakay sa motor. Ipamatana lang ako sa kuya. Ipasakay na ko siya. Wala ko magbaluan na o kung sa to. So salamat kay Tayha sa imo ang hubad sa iya. Pakpak to Tatay Dod. And good evening gikan ni Aquarius sa ni Bindanyo. Istangki. Good evening iko dun soy ug sa imong mga kauban diha at sa tanang DJ. Shout out ko happy birthday sa igsuon nako Olive Istangki. More birthdays to come. Okay, happy birthday ha sa tanan nga nag-birthday karong gabi una. So birth night partner, birth night. Birth night gabi una. May gabi usab ni Sir Edmond Perolino diyan sa may Gulayon sa may Dipolog. May gabi di mo na sir o sa tibok pamilya nimo. So birthday. Dili wala mo ra kambot ko sa kanya kay masig sa iya siguro nga anak siguro. Sa iya ang anak. Okay, salamat So, kayo happy Sir birthday. Edmond Perolino diyan sa may Gulayon. Thank you so much sa tibok nimong pamilya mayong gabi. Kaya diri na punta sa kuan, malakas raman Incudes. Okay, salamat kayo sa feedback ha ni Sir Aquarius. So basin dito ra sa kuan siguro. Shout out Incudes Ilumbaring family sa Buwaan. Panas naminaw nimo. Oy, salamat kayo diha mga Ilumbaring family ni kuan diha ni Jusar sa iya ang pinalanggang pamilya diha. Sa iya usab nga mamag papa nya maayong gabi po dahil ni Nasi, akong amigo diha si Nasi. Nasi nga guwapo. Ilumbaring punto siya. Maayong gabi diha ninyo. Maayong gabi po din mo diha maayong paglantaw sa atong live. Sa mga wala pa nag-share sa atong live, i-share ninyo mga kadig. Kunya magpahubad ko sa akong alom Kuya Dods sa pugani alom ani niya. Alom na og basig agit-it na imo ang kana nang magpahubad og alom diha. I-share ninyo daan ha tan-awon yung alom basin agit-it ra na. Kani si sikit kat ba. Basig ka na nang imong ipahubad ha dili na alom. Basig Basig ka kagid ila lang ila. basig kugang na kagid. Kanang ila panas mo na kayo. Panas dili na siya, dili na siya Dili na klaro. siya maabtan. Ato lang iklaro ha nga katurang alom walay labot ng kananaang kuan basing kugang. Shout out po gikan ni Jerusalema Acopio Abila. Thank you for watching. Karon pa ko nakabantay ano niya. Basin ako mo nagkuan karon pa po nakuan. So thank you for watching madam. Doon na tayo mga bagong ka-viewers. Ako ang mga suking ka-viewers. So, di na tayo maglangan. Humana magbalak si Kuya Dods. Ang kato na pong tubag-tubag. Kay andam na po si Ate Toy Mat sa ilaang balak na tubag-tubag karong gabi una. Okay, Ate Toy Mats, get inside, sit down and do not no. Huwag may gabi usab sa pinalanggang mama ni sa amo ang gwapitog matsong station manager nga sa iyang mama. May gabi di mo diya badam og sa imo ang kauban diha. Labi na usab sa manghod po usab ni Sir Charles Perolino. Sa tibok pamilya ni Sir Charles Perolino diha sa may gawas nga bahin. Mayong gabi kaniyong tanan.
Kunya ato sa deg itimbaya partner sila ni Tatay Praxidis. Minaw po to O, sila. sa may Burgos. Dito sa may Burgos. Kunya dito po sa kuan, diri po sa may Lamatic ug Plasanan atong mga suking tigpamilya silang ni Boy Bungot diha, sa mga Montemayor family, sa mga Humuad family, sila ni Boy Wakwak usab diha ni kuan ni Nanay Merla, sila ni Nay Ami ug ni Boy Sako. Ay gabi inyo diha tanan. Kaya sa inyo na lang pong mga silingan diha, di naman ako ma-memorize kay sobrang daghan magina sila diha. Then may gabi po ni Tatay Bibi Tortal and also to Tatay Mario Sanico, sila ni Nanay Nimpa, sila Takishi, ni Jillian, ni Baliling, ni kuan diha ni Jason, sila ni Nachumi. Kunya may gabi po din ni Tatay Fab, sa iya ang pamilya usab, may gabi inyo diha. Ni Lolo Dodong, mayong gabi inyo diha Lolo Dodong, ni Nanay, o sa inyo ang mga apo usab diha. Usab may gabi po ni Kuya Al, nila ni Vansky, sa iya ang pamilya na Ate Magdal, mga anak diha. May gabi usab ni Black Mamba, nila ni Kuya Elmo. Og sa tanan na lang membro usab nato atong mga kauban, membro diri sa DXVD family. So may gabi inyo lang tanan kay ato pang isa-isahon makuanta mabuntagkan ta ni. So di na ta maglangan. May gabi ni mo diha Titoy Mats. May gabi po diha ko doon. Sa Titoy Mats nagkadugay nagkagwapa. Nakadugay po, nakagulang. Di man. Nagkagwapa magod kay sa diha ning iyang buhok Kuya Rumi, medyo nakuanto karon natulid man. Ayang, niya kakaroon kaya ang haba ng hair. Ang haba ng hair. Kunya si brother Dance. Oh, Kuya Dance. Si brother Dance ang iya pong buhok na 1 inch. Oh. Wala day tawag na, wala ko napantay ang tawag. So, padayon ta diri. Maing biin mo Titoy Mats. May po diha. Atos na yun, kaya itong oras. Bunal sa imong mga greetings dati. May gabi diha sa Lamatic. Sila si Bansky, Magdal. Tanan diha ang mga taga Lamatic, mga Pahay family, Rikamara family, Tudara family, Chapo family. Tanan na lang og sa kuan sa Purok Maasin, si Black Mamba. Ay, labi na diri des gawa si manager ug sa iyang pinalagang asawa ug sa iyang mama ug sa iyang mga igsuon ug sa iyang ayaan. Ug sa tanan na lang naminaw igo. Nakinalimtan. Ay si Kupari Baby. Ay! Ayaw yung kalimtis ko Kamay na lay kulang, mutugan na kayo. Pre, may gabi hindi mo na pre. Kamay na lay kulang pre, magbutugan na gris maling ni mo. Lagom lagi ka ni partner. Pantay ba? Sukol na si Titoy Mats nimo. Bantay pre, kay basig mo aso na na. Maso yung balay. O sa mga Pahay pamili, usap diyan sa may Lamatic, Abordo pamili, Litio pamili. O sa mga Rikamara pamili, good evening to all. Kunya, unsa may title ano yung bala karon na partner? Una sa kongkon partner, ayan na ko. Sige. Ato na ning ihatag ni Kuya Rumi og ni Ate Toy Mats ang ilang tubag-tubag nga bala karong gabi una, mga kadi. Sa dili pa na mo sugdan ang among balak. Nga iduslak sa inyong kagabion karon. Tubuti usa ako sa paglabay sa mainitong pagpangayo o katahuran. Maayong gabi dakbayan sa dapitan. Hindi na mong balak, itagik, kung tigaray taliwala sa mga lantay, sa among lantay, nga mga itagayanan, sa among kalipay aron, ang among kasing-kasing sa bulan, kalipay. Kini nga mong balak naguluhan, mainit nga gugma. O inday to'y man. Sa akong pagpagtas ning kalibutan, kasakit akong nahiaguman. Mga pagpasol nga way katapusan, kay saka
kasakit ako ginapasan. Apan salamat sa imong pag-abot ng giliran. Kaysa samad ning dugan, imo mang gitambalan. Mga kangit-ngit sa akong kapalaran nga imong gidanagan. Di ko na iksapayan. Kung sa paman ang imong kasaysayan, tungod kay isunod ko lang ang bulog sa akong dugan. Nga maghatag og kalipay sa mangit-ngit mong kalibutan. Wala ako'y bulawan na ipugti ni ining tanan. Apan ang putli kong pagpati, itisok ko ni anang tanan sa imong mga dughan. Aron sa pagpangga o pagmahal, ikaw pagahalaran o pagatambalan. Wala ako nagkinahanglan sa bulawan ning kalibutan. Pagmahal o pagpangga akong giambahan. Taas nga pasensya, dako nga gugma ug bukon nga mga saad. Nga ibukbuk mo nga ri kanako nga way pagpanuko. Nagkalawong na kining kagabihon. Mga api mo daw misugod na mapahiyumon. Ang kaungot ni Alimion sa dughan mong madanihon. Daw dili ko na maantos king gibating naghigwaos. Ang kalipay daw mo buhagay sa sabakan mo agos. Ugma kung naguros-uros sa langit gyud ta karon matapos. Ang kalawasan ko karon nahanlok og nagkurog. Kay kulang pagyod ang akong kapaskog ug busog. Tibuok adlaw ni kayod ng limbasog. Aron sa pagkaon kitang duha mga busog. Pantay niya. Ayaw gahatlok sa sangputanan sa imong kalawasan. Kaya ko ang tambal ug kasulbaran. Mga kahigwaos atong pagasawan. Pagkatapos ning kagabion, kalipay sa hilabihan atong pagasawan. Agoy niya, day. Pagdiwan ko ni Onya. Nyam. Nam-nam gini unya, partner. Day. Salamat kay Tito Ibats, ha? Day, agoy niya. Saad gidaan ko, partner, saad. O, saadaan. Partner, unya dong ha, ayaw pagtagay dong ha. Kay nakatuang saad gini ha. O, kung nurin niyo at titibat ka. O, Onya, day, hagop na po. Unya, talikod na po. Magwala, partner, magkuhan na lang, mag-abot na lang 10. Buntag na lang, wa lang. Adi tambong mo. Pag mutambong mini Kuya Dods, bro. Alahin ko kahagop. Pagkanindot sa mga magtiayon no nga mag puli-puli bitaw istorya. Panindot kayo. Murag gimingaw si Kuya Dods. Murag makahinumdum ko sa una sa panahon pa diha sa pagatpatan sa akong inahan. Oo. Balitaw ang ilang gi salir diha sa pagpangulitaw. Balitaw. Oh, magtubaganay ng dalaga og ulitaw. Balitaw. Nya. Kung mapildi ang dalaga sa pagtubag niya sa iyang balitaw, wa na ikasulti. Diha-diha, sabutan dahil ang ilang pagkasal. Doon natin tawag. Tapos na tayo pagtagadik. Hello, maayong gabi. Hello, maayong gabi. Hello, maayong gabi, Inko Donson. Kisa ni Palihog? Mamba. From UST ni Inko Donson. Oy, si Black Mamba, maayong gabi inyo diha. Unsa may atong ikalagad karon nimo diha, partner?
dagang ay salamat nga natubag ra gyud ang ako ang tawag karon. Wa kadungog kanilang tiguang bungol-bungol ng tiguang god. Pero gyapon na ikunsoy og maayong gabi nimo ko diha Kuya Romy. O, may gabi isab nimo Black Mamba. Og si Kuya Dud. Maayong gabi isab mo. Og si Ate Soymat. Maayong gabi inyong tanan diha. Ni manager ko maayong gabi. Gikan pagiging taon sa ginapusuran sa bungtod sa kapunaw-punawan. Unsa man ka dito? Dito ko nagkuha og mga sagit og mga balak. Nagtagi di kag balak. So doon na kay balak karon. Sa pagkakaroon ko wala pa gyud. Wala Hindi pa. na ako mahuman. Wa pa dai nimo mahuman og tagi. Patabangan mi ni Kuya Rumi. Basin ugma ko na umag. Atong tabangan, atong inadlawan ba? Inadlawan. Magpatabang na ko ni Kuya Romy. O sige, padayon. Ayun na lugsong ko diri sa patag aron maminaw lang sa inyo ang mga balak di ako karong gabi na. Dayon mo greet lang ko sa tanang naminaw karon sa inyong programa. Ina ni Tatay Mario Sanico. Dili sab sa ako ang kauban sa kinabuhi. Akong irmana diri sa may lamatik. Mariro, si Julie, si Jugi, si Johnny Boy, si Dudong, si Injen. O, nabaw sa tanan, ang akong mama ko, nabinaw karon. Dayon, o sa tanan na lang nga, ibo doon pa sa Kabanta Estasyon. Ngayong gabi, tanan, orot. Imong special someone. Anak ko special sa mana. Nami. Special sam to. Yan na to kayo ipadungo kay ingon niya talag. Okay, salamat kayo ha. Ay, salamat po. Okay, may gabi nimo dia partner. O, tumang kani, tawag na ka na sa may talisay masin na Black Mamba. Tuang ko to. Usa sa tuang kauban nga air supply. Tuang kauban nga air supply. Taas mo kayo siya mga kanta to si Kuan, si Black Mamba. Shout out nilang Mama Dayen, Uncle Arnold, Kuya Ilmo, Noken, Noken, and Lonely Boy. Kani Ate Kit Kat. Akong dream, Tatay Dods, o naay country, naay damgo. Akong dream, Tay Dods, naligo ko sa dagat, nga tinaw kaayo. Unya, naay naabot nga halas. Dako, duha sila, girl and boy. Kalantaw sila nako. Din hadlok ko, nidagan ko og nagkadagma-dagma. Nakamata din ko kay gihapak kog ayo sa akong Indonesian nga kauban. Hapit na unta mahimong tao ang duha ka halas. Kaning halas no. Ug atong subayon gikan pa sa sinugdan kana siya matintalon mongod. Duha ka halas pero wala mapur magtao. Wala pud magtao, hapit. Wala mapur magtao. Nagagukod niya pero wa man siya mapaaki. Wala siya paaki. Oh. Na siya sa dagat nga tinaw kuno kaayo. Way problema sa iyang panglawas kay ang dagat tinaw man. Gawas lang og lubog, problema na sa iyang panglawas. Ang kining halas lang nga nagagukod niya unta, nahadlok man siya. Og doon na siya ay minahal sa kinabuhi ba na ay manintal sa iyang minahal sa kinabuhi. No? Dayon, so kung doon na ni siya uyab tay, ang iyang uyab doon ay nanintal. Oo, doon ay nanintal. Pero wa pa man siya mapaaki, wa pa matintal. So wala pa matintal ang iyang uyab. Pananglitan, ug wala pud siya ay minahal sa kinabuhi. Oo. Duha ka meaning ana ng halas naabay na sina niya no sa iyang pagkatao. Oo. O sa pangabuhi ba. O ingon ana ang meaning anang halas. Okay. Kay mapaaka na kasalas awa na. Mo na natuman. O natuman na ang ilang na develop na ang ilang duha ka gugma dito sa nanintal. Sa nintal sa imong partner. Sa iyang minahal. So kung doon na kay Uyab Ma'am Amina Duterte, so ingon ni Kuya Dods nga doon na kuno nanintal. Apan kung napaaka na ka sa halas, nagpasabot nga ang imo ang uyab natintal na. Naagaw na. Pero karon wala pa. Wala pa matintal. So pasalamat ta gawa pag matintal. Wala pa. Pakpak both of you Kuya Romy and ni girl walay
paglubad ang balak tubag-tubag. Walay tinud-anay ha. Ikan usab ni Mamayet, salamat kayo tay ha sa imo ang hubad. Iko, balak ni tata. Iko, balak ni tata. Daw na siya balak. So ato ning hatag pagtagad ning balak ni Mamayet. Before ko mo hatag na pud sa ako ang lain usab nga balak aron partner. Ato sa ning ikuan pud kang Mamayet. Kay doon na siya kana ang balak. Yes, may putol. Sabay ko. May kabiro sa amin sa may putol, labi na yun sa Madinulan pamili. Adri, payong gabi DJ, pa-request cook song, labis na nasaktan si DJ Kat ang maganda. Wala manggunta. Kuan pa ta kana na ang ugma pa to. Ugma pa tong kantahan na to ha. Magugma ta siguro. Ugma pa to ato ang kantahan. Pagtuling mata ba. Salamat sa inyo ang pagpaminaw diya karon. So, dirita sa ato ang balak nga gipadala on the spot. Basta on the spot nga balak tay magkadipo-dipo kita. Kaya wala man nato mapraktisi. So salamat gihapon bisan na dili kayo nato makuan ngay pud mig dispensa nga dili kay nato ma-deliver labi nag on the spot pero ato gyud paningkamutan gihapon. So kini iya ang balak wala may kuan ani murag walay kuan, murag walay title ni. So gikan ni Ma'am Mayet Akailar. Samtang ako nagtanaw, naminaw sa inyong tagik pasiaw ug balak sa gugma. Ako natingala. Nipatong ang lamok. Ako naghinuktok. Kanus ang akong giluto nga itlog na sunog. Gani na ay bagtok ni kamang sa suok. Og ako nitindog. Og naglibog kay ang cellphone nagtingog. Si Kudunsoy ang nalitok. Pantay ang libog. Kay moingon jud ang naibog. Pero ayaw kay na ako'y gidulog. Bana nga murag buldog. Dili mahalog. Ipangga bisag isog. Bahala og matuhog. Basta walay libog. Aluman og bulog na ko ini. Tulbaa po kayo ning balak ni Mamayet. Salamat kay Mamayet ha. Sa mo ang balak. Amot, naputol na ko iyang balak. Naputol siguro niyang balak. Bawal maibog. Okay ra, maibog mo na yung Kudunsoy. Ayaw lang yun magpatintal. Okay ra, maibog. Kay kanang kaibog, naaraman na siya. Kaya lang mo yun patintal. Binagduna na mo yung mga partner. Kaya na, sigurado ka ng inyong mga partner nga murag mga bulldog. Diha, mapakan din mo. May kamulay pa ako. Niyak apilong tagpaak. Okay na pa akon ko basta apilan niyo si Kuya Dod, si Kuya Rumi. Wala na may labot. Ay mo ra gid na ko Kudunsoy. Apilon kay ina na share man ta kay naamat. So, salamat kay Mama sa imo ang pasiaw nga balak. Okay ra Lods kay wala pa ta nag-uyab, ayaw lang patintal. Shout out ko ni Jonel Daginutas diha sa Lawaan. Hoy si Jonel. Di ana batuan ng kwan silingan na to na di ana si Jonel nasa Luyo ilang balay. Nang Luyo bitaw na dola na sa kwan sa may diya sa may one partner sa agriculture. Nato ang mga daghang amigo po sa palibot. Mga Daginutas family. Maayong gabi po ni kwan ni Tatay Alo. Sabihin nyo datay. Salamat sa tuwang 23 ka nagreya karong nga gabi una ha. Thank you so much. Kunya dili na ta magkuan, dili ta sa
laing balak partner. Kay kaning balakan ni actually gi-request ni siya ni Dudong Patrel sa diha. Unya si Dudong Patrel wala na ko to nahatagi og pagtagad to iyang request kay tungod pod kay daghan pod kay tang balak atong higayuna. So karon nako kuan kay ni saad man ko nga karon nako i-balak ang iyang request katong gugma nga murag COVID bitaw partner. So actually kaning balakan na balik-balik naman ni siya pero gi-request mo po siya so ato ni siyang hatagan og pagtagad karon nga gabi una. Gugma nga murag COVID. Pagkadili madahom ang mga panahon. Mukalit pagtumaw ang gugmang na angko. Wala gipaabot bisan pa sa katulugon. Mitungha mitubo sa sayop nga panahon. Ang gugma mitapot daw COVID nga pandemya. Dili ikaw makalikay kung siya ana-ana. Kay ang kaibog muturok sa imong mga mata. Nga mauon niya'y mutudlo ngadto sa paghigugma. Ang virus sa gugma, dili gayud tiaw-tiaw. Kay magpanilap ang mga balik-balik kung ikaw makatilaw. Sa kainit o kumbursyon, ikaw matunaw. Bisan pag way pahulay, magbuntag way pamahaw. Apan ang gugmang salingkapaw, daw COVID sa China. Nga mitabok milatas sa mga soberanya. Nga moagaw sa malinaong panimalay ug pamilya. Og muguba, musaknit sa tinuod nga gugma. Usa magtukaw, magbinantayon sa matag usa. Basin, mataptan kita sa virus sa paghigugma. Og mahitumpawak sa alaot ug sayop nga relasyon. Na mauunyay makabungkag sa inyong kaminyoon. Ihangad ni Bathala ang litag nga mga nagabaha. Kay siya ang mga kamot, pulbuson ang mga sala. O ilubong sa kalayo sa paghukom ang mga luha. Aron puy-an ang kalipay nga dugay ng gitinguha. Salamat kayo mga partner. Salamat kayo. Sa tuang balak nga gugma nga murag COVID. Tinuod yun nga ang gugma, doon na po'y gugma nga murag yung COVID. Nakanamit ang virus. Kalit raw. Kalit ang puto. Nga labinag ka na ang imong gihigugma, doon na po'y pamilya. Mura bitaw ka na ang ikaw mo'y nakadaot. Nakatag kong kadaot. So, muragid siya og COVID. Nga ang COVID po, ni kalit tungha diri sa tuang kalibutan. Kung ni guba og mga kinabuhi. So, pareha po gyapon siya sa gugma. Nga ang gugmang, gingon pa nila, ang gugma nga daw murag COVID sa China, nga muguba po ng pamilya. Doon na tayo tawag. Balik lang tawag ha. Balik lang tawag caller. So, dirita. Shout out. Oh, manani, nabasa na ako ng pa-shout out ha. So, sa mga gustong magpa-shout out, ayaw mo kaulaw na, libre shout out ha. Free shout out mga kadi. Sa ato ang live karong gabi una. Kunya kauban ako si Kuya Dods o si Kuya Romy. Karon nakit-an niyo si Ingudon so basin sa sunod adlaw ay mabisi na ta mag-absent na pod. Sa inaner ni usahay na usahay wala.
murag kuan tay, murag kabuti. Usahay mutungha, usahay. Murag kana niyang usa ni, kani niyang bao. Kita ang bao nga mo kalitra guho. Pareha sa kuan basiga sa daging sabno no. Usahay wala, usahay naa. Ya og mga adlaw basin di na pud makatungha sing gududsoy basig si Sweetie Pie or si Tio Badok mo yung modala siguro sa kuan. Sa atong Dr. Love kay maayo man po ni sila mo advice sabi na sa mga kuan, sa mga love advices. So, sila rin bahala og mana po. Siyempre, og mga adlaw, doon na po tayo kuan partner, no? Doon na po tayo hugyaw og kanini ang kantahan naman. Kantahan sa Diwan-Wan. Oo, narapagyapoy kantahan pero alas 7 na. Alas 7 na. Alas 7 hangtod alas 9 di ay ang kuan. So doon na tayo mga kuan kanina ang sa schedule. Doon na tayo mga upgrade, gipang upgrade or doon na po tayo gipang dugang. Tama niining ato ang programa karon nga mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Doon na siya sumpay. Mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi hubad sa mga damgo ug alog. Ana na siya, kuan na siya kanana ang kumbaga 5 in 1 or say tawag na 3 in 1. Nescafe ba? Oo, kunan ni siya kanang kanang ang mas kipanindutan pa siya. So, salamat kay nga naagid si Kuya Dods. Kuan po siya kanang ang ingon pa nila murag propita pa nga makabalo og mahubad. So sa mga gusto lang magpahubad ha, katulad kong mutuo. Kay dili magid pud tanan nga mutuo. Ako Kuya Dods, kuan ko kanang naara ko tunga-tunga. Usahay mutuo, usahay dili. Pareha sa suga lagi usahay na usahay wa. Usahay na aw. Abot ka si Kuya Rumi og mutuo ba kani siya? Ako di pa ko muto. Ako sa kuto nga pod. Ano pa to? Kay makita ko sa edit pod. So, di na ta maglangan. Ato na yung ihatag na po ang lain na usab nga bala karong gabi una. Kasi dunay laing balak si Kuya Dods diha. So, ato nang ipakuan niya, ipasupot ang balak. Kaya ato oras niya, banti na bata sa pagkalas 8:43 sa kagabion. So, sa adiser na to, pabalakon si Kuya Dods, ato sa pasalamatan, ang ato ang mga tag-paluyon, ining maong programa. Ang less water, tubig sa kinihan, nga diligid mahubsan, nibutang di sa Purok Uno, Linabo, Dapitan City. Tubig nga safety imnon sa inyo ang pamilya, ihatod tagsa-tagsa sa inyo ang mga tugkaran. Pwede po ka maadto dito magpa-refill, magdala ka galon. Pwede po ka kung gusto kang muhangyo. At walang si Madam Ligaya sa Nico ang tag-iyag tagdumala. Kaya sa Purok Uno, Linabo, Dapitan City. Kaya salamat usab sa isa sa tuwag nagpaloy din ng mga programa, ang iFriend Digital House. Usab sa tuwag Margie's Meat Shop diha nga nagutang sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Usab sa tuwag Batanon, amigo sa tanan. Maabtik si Congressman Pinpinoy. Ngayong gabi. Kining atong balak nga naguluhan og ulan sa kapakyasan. Ulan sa kapakyasan, so daghan gid ang kuantay. Daghan gid ang kapakyasan nga nahitabo kay nagulan man. Okay, di nato lang ngayon ihatag din natin Kuya Dods ang iyang ikaduhang balak karong gabi una. Latos, Kuya Dods. Mangit-ngit nga kalibutan puno sa kasub-anan. Mapinsan sa Kuya Romy na po daw. Dagdagong sa kalangitan. Pagbangutan, paghilak, pagganguy-nguy sa tumang kasakitan. Nadawalay timaan nga pag-aablihan hanggang haan sa kahayan. Aron unta ang kaparutan, pagadan-agan sa timpos nga pagbanwa. Ibukbo ang ulan sa kapakyasan, ay hinungdan sa akong pagkatunaw. Ikaw batong bantilis nga tipa o nahilis. Nakulog sa mga pagsulay. Agos sa samakan sa dughan nga walay igong hinungdan. Bulog ug sulog sa kinabuhi, makigbisog, unta mahunong na. Wala na'y kusog
king balatian o nagpasaan sa mga tulay. Wala na'y umoy kining dughan sa tumang pagkatino. Wala na'y mga luha na magagayday sa akong mga akin. Kaya ang kinabuhi, iganapan sa dagkong pagbaha o paghampas sa paligya. Pagkabait uyamot kinakabus kung kinabuhi. Puno sa kasakit nga gihatag diha sa langit. Kuhao na lang unta kining hinulaman kung kinabuhi. Aron makibwas ang mga pag-antos o mga kasakit. Pagkabangis gayod sa gisubay kung mga dalan. Walay swerte ang gilaktan sa palaran. Mga nagtunganhi, mga direksyon o walay tinong padulungan o malipayong usang putanan. Okay, daghang kayong salamat. Okay, salamat kay Kuya Don sa imong laing dalit lingaw balak karong gabi. Mao katoy naghatod sa ato ang pagka alas 8:48 sa kagabion. Bisan walay nangutana. So, maayong pagpanihapon sa karon pananihapon, maayong pagtanday-tanday sa mga nagtanday-tanday na diha. Kung nay tandayanan. Kung nay tandayanan. Pero kung nay tandayanan, magmantinil na lang tag-unlan. Unlan na lang ta. Init man po ng unlan ko dun soy. Ano po ka natay? Mainit mo po ng ungnan kadugay ang tinanday na to. Agi po na sa imong lawas nga init ba? Matanggal ko kayo. Pero kung naka sa aircon, murag di gyud mo init. Murag di gyud. Shout out ni Kuya Cardo o ni Madam Christine. Salamat ng marami sa bulad. Free na akong sudaan panihapon. O ulitin, Madam ha, thanks to your auntie to. Okay, salamat po dahil siyang auntie. Okay ka ni Ma'am Ems. Pa-shout out ko sa lawaan ni Ginny Villa Campa, Nitay, Natay, Bino Pirig, J. Kapitan sa Putol, Clifford Amoy ug sa iyang mga kapunungan. Sa mga DJ sa station ni Ma'am Ivy Ferolino and her family and sa akong family. Thanks much from Mayat Makailar. Yan. Thank you. Thank you kayo, Ma'am Yet, sa imo ang mensahe. So, di na ta maglangan. Ato na pong ihatag ni partner Kuya Rumi ang balak no sa pero nga gabi una. Say uluhan na imong balak karon na partner. Murag imo, murag dili. Murag imo, murag dili, murag duda ko ani, murag may bawan na rin tanan ron. may bawaan gini duna gini mga kuan ani ba. Tinigtap sa duyan mo ingon sa murag ako, murag dili. Ako murag dili. Open gabi usab sa 12 tribes sa Jacob. Ug sa tanang ginsak pa nila labi na gyud kang duy-duy mag-abo. Mabuhay po kayo. Ug sa may lamatik usab sa mga abordo family, Tudara family. Thank you so much for tuning in. Okay, Kuya. Murag imo, murag dili. Sununga, lantawa, bukha ang imong pikas mata. Tutuki ka ng gidala-dala sa guwapa mong asawa, Kuya Buyag. Itandi-tandi ka ng mga kurba sa iyang mga mata. Itandi ka ng imong ilong nga murag palua. Tutuki og maayo kung kanimo ba kana maliwat.
Pagkaroon, pre. Basin sa imong pagkapalahubo, ug kadanhag ikaw nalipat. Pirming gadulog sa bol sa tuba nga bago pang dawat. Sa lain na di ay nga binuhat mata sa asawa misulirat. Sa imo niyang paglingaw-lingaw sa ilim nun nga gitagay. Asawa mo gidagit sa lain nagpauraray. Sulay niya day. Tumpagon ang pag-ong hinimo mga balay. Ang kini na panamas-tamasan sa pagsulay. Undangin na ka ng imong pagkaadik sa ilim nung makahubog. At di man na ang asawa sa kadlawon gitugnaw nagkurog. Gihidlaw sa mga gakos mong dalapakurog. Sige manggoday. Ug sa mga laptik o papiti mong imong pagkabarog. Higala, mukha na ang imong pikas mata. Ug ayaw gayon ka balaka. Kay sa sunod, liwat sa imong asawa, imuha na. Ikaw, pre, ay pinuang pre. Ayaw lang yun palipat sa imong mga barkada. Di mo barkada ginudahan, ako magpapare. Kay basin unyag ikaw hugol o ilaron raga. Salamat ka, Bernard. Wala kumpiyansa Kuya Rumi. Huwag yung kumpiyansa. Batong taratay katutay ang birthday tay. Huwag siya nag-inom. Huwag siya inom. Huwag siya Delikado inom. man gyud. Una-una niya, nama si Kuya Dudes. Naarawan si Kuya Dudes. Kuya wag mo Kuya Rumi. Maaptik nga tao. Maaptik nga tao mo naging nga maaptik nga tao. Tapos kinabuhi ni. Kunya magbabalak ka ba pod? Delikado. Wala mo ilang higala di ano. Wala mo ilang. Kaya kani magungkwantay kani libitong pintasyon di kini mo ilang higala. Isang membro pa sa pamilya. Basta tentasyon na ni gikan ni Satanas mo nang kita bisan pa man sa tuang pagkatawhanon masayop kita sa pulong sa unahuna ug sa buhat mga ilang gyapon tag giya sa atong dabang makagami gitan niya malimot kay siya ra gid tanan ang atong dalampan. Ayun, matud pa ni Kuya Dods, kinahanglan nga butangan po inyong ngalan kay siyempre lain mo niya nga Ginoo mo. Matud pa diri ni may ending very nice. Pakpak. Dili. Aminan ako na mo. Nalibat naman eh. Nalibat na ako mata. Very nice. Pakpak gikan ni Ma'am Amina. Gikan usab ni Aquarius dagang gisip ka. Maroon na itong buhat. Mga tawa na dati kay Good evening mga DJs, especially ni Incodence. O Kuya Dens, watching from Island, Lost of Love in Sipalok, Sibutan, Philippines. Yoo! Yeah! Salamat kay ni mo Ma'am Joanna De La Cruz sa pag-watch at ang live karong gabi una. So, thank you so much sa mga karon pa lantaw sa tong live. Karon pa naka-tune in. Salamat din kayo mga kadi.
sa inyo ang ingon pa nila pag-parking sa ato ang programa karong gabi una. So, dili man gyud 100% nga ang tanan ganahan sa programa nga balak, mga tagik pa siya og balak sa kinabuhi o kaning hubad sa alom og damgo. Apan nagpasalamat gihapon mi sa pipila sa mga soking listeners na naaragid gihapon ang uban pipila nga nagsuporta gihapon sa ato. Bisan pa man sa ato ang kabisi usahay mag-absent itong mga kakulian. So nangayo pud ta og dispensa na mga kadi usahay gani late pud ta ganina o karon nagsugod late po ta bini abi pud ni quick nga walay bala karon. So kay putag dispensa kay ang ato manggong kakulian dili nato mahibaw-an. So mao na nga ato gyung hinumduman kanunay mga kadi nga unsa man ang atong gipangbuhat-buhat, unsa pa may atong mga buhaton, ato siyang ipahinungod og ipahinungod ngadto sa atong labaw makagagahom. Inanara. Doon na tayo mga kabingkilan sa ato ang mga kauban, ato ang mga paryente, atong mga membro sa pamilya, yang dato sa langit og kinahanglan ato silang pasayloon. Inanara mga kadi aron dili ta magpapreso, dili ta ingon pa nila dili ta magpaulipon sa ato ang pagkatawhanon. Diin ato ang paningkabutan nga wa ta kabalo ugma damlag or karon uran-uran mamatay ta. O yan, dili ta magbilin. Real talk na siya. Dili ta magbilin og sama ng loob sa atong isig katawo. Muna nga pinaagi sa ato ang programa nga mga tagig pasiyaw balak sa kinabuhi og hubad sa damgo ug alom. Kining mao nga programa kuha ni siya kanada ang 5-in-1, 7-in-1 or 3-in-1 na ginidilitanan kay nagpunting man kining programaha ngadto sa kinabuhi sa tao. Okay. Nagpunting man ni siya. Not only sa ato ang labang makagagahom but also sa tanan nga mga katawhan. Nakuha na siya namugna kanang balak tungod sa kinabuhi ra usab sa tao. Nya tungod usab sa gugma. Muna siya mga kadi. Gayon atong mahinumduman po din ko dun sa nga nag-ingon ang Ginoo nga kun wala ako wa gyud mo'y mahimo. Sa ato ba bisan unsaon ato paningkamot aning kalibutan na. Bisan pag-iungad iumod atong mga simod. Wa kita mahimo kun wala siya. Wa kita. Muna nga di nato ikalimtan sa matag adlaw nga tanan, sa matag hagtok sa tak na anaa gid siya sa atong una-una. Mao ra gid nay iyang kahimutan nato. Mo nang giingon sa kwantay nga ihatag ginato ang kinamayuhan nga gasa ngadto sa atong labang magagahom kundi maunang pag-ampo. Maunang pagpangayon natong pasalamat, pagpangayon natong pasaylo sa atong mga kalapasan. Kanang nga maong gasa mo na gipangayo sa atong labaw makagahom. Ang paghimog matarong diri sa kalibutan. Mo nagingon na nga samtang buhi patad diri sa kalibutan maghimo magtigom tag bahandi ngadto sa langit dili sa kalibutan. Kaya ang finishing line nato mao ra man ang katapusan gutlo sa atong kinabuhi. Mo magini sa finishing line. Mao ra gina. Mo nang salamat kay ni Kuya Dodds plus 10 ka sa langit. Si Kuya Ay, Romy ako pahinumdum lang. si Kuya Romy plus 5. Minus 5. Equal 500. Abi bitaw nimo Kuya Dodds. Ako pong nabantayan bitaw labi nagmaghisgot ka og ang kasagaran gid labi nagmaghisgot og pang Ginoo gamay ray maminaw. Ay mo Kung isgot din ay kamay sa Katulgon na ng uban. Katulgon na yon. Kaya naman musugyot, musulsul sa ilang kalimpatakan ba? Ayaw paminaw, ana. Kailan na tanakin sana. Pagkontra mo na sila ni Kristo. So, matod pa rin. Gutom, nakain ko. Gutom lagi ko. Kaya kung pananaw diri, wala na. Namnam na. Namnam na. Shout out ako ni Sir Ivor sa Playa Vida. Kusga lang para makadungog ba? Baka namnam. Okay, Sir Ivor, mayong gabi ni mo diha. Atong umaabot nga konsehal diri sa kuan. Napitan. Usaw-usaw na piliono na nakapile na sa siyo ako. Wala pa may kuan, wala pa ganun. Wala pa, pero ako na ibawa, nakapile na siya. Nakapile. Si kitaan ni Kuya Remy, sunod tuig. O may gabi usap kang Sir Yulo sa dasa diyan sa may Sulangan o sa may Akbang sa may State College kang ayan at dasa. Bisan ba yung musunod bubalak partner? Wala day oras di ay. Wala na oras partner. Manamilit na lang si Kwan, si Kuya Dodds. Sige. Si Kuya Dodds una manamilit kay doon na siya. Manamilit ka ni Rosalinda. Okay, ato ning pahauman ning iya ang kuan o kanini ang kumusta ka kaninindot ni kay mangumusta puta samtang nga nanamilit nangumusta puta sa tuang mga minahal sa kinabuhi ug kahigalaan.
adto na kami, manamilit na kami kanimo, Rosalinda. Pagkaanindot suduungon sa imong mga pahiyom. Naisama sa kabugnaw sa huyuhoy ni ining kagabhion. Pagkabulahan sa mga binuhat nga sa imong gugma magahatagan. Apan kasakit ni adtong mga alaot nga may takilpo na lang unya ni adtong talinggab sa mga kapakyasan. Ako kini si Dudoy de la Serna Hampa nga nagsapnay sa mga gabok mong panumpa nga gibilin mo nga rin kanako uwa kagani manamilit sa imong pagbiya. Pagtungod sa pagmahal o pagpangga ko kanimo, Rosalinda. Ayaw akong subuang may kalimtan ko ikaw. Kay pili ko ka na mahimo. Ngani, adunay mga gabi nga dili ko tuyoon nga mulugmaw ning akong mga luha. Ug adunay mga gabi, Rosalinda, nga mapugos og intos ning akong mga mata og duha ka lusok nga luha gikan sa namalhan kong paglaom. Apan kumudi ang mga kasakit nga gitingal mo nga rin kanako. Kayano ang pangandoy sa akong kinabuhi. Apan hadlok lang ako, Rosalinda. Natingali pa man unya diha sa imong katulugon. Duawon ka sa mga damgo daman. Ako imong kinahanglanon. Ug mahimong sayang na lang ang tanan. Kay kini si Dudoy de la Patag Sabado kayo nga tanan, ang tagik balak pasiyaw sa kinabuhi o hubad sa alom o sa damgo. Kini lang ang inyong boss nga lagad sa kanina nga si Kuya Rome. O mapuhon mga kadaboys, si Kuya Rome adunay programa og masabuntag 6:30 adto ta sa 8 AM sa buntag. Ang Classic All Days by Kuya Rome mga kadaboys. O partner og makalsot ko partner kinsa mo sa imong grupo live pa balodan. Ang siguro kung kisay available lang ni Tio Badok og ni DJ Sweetie Pie, mo dala sa Der Dr. Love ug mga adlaw. Pero nanang ito si Tipe Murag dili ko na siya kapan na paghapon. So kung wala si Tio Badok ugma, wala pud si Sweetie Pie, syempre wala ang akong amigo si Kuya Rome. Dili ko kapan na kay dili ko kabaluan na di ko pasalig. Pero kung makaya ra pud sa ako ang oras, pamasin lang kung makaya lang pud sa akong oras. Pero basig makaya na Tio Badok. Tio Badok basig available. Kaya na lang kay karon kung mga panahon na medyo mabisi pagiko din sa sunod nga hugyaw pasiaw sa Friday, basin wala na pud ko ana siguro. So siguro makita ninyo sila lang gyapon Kuya Rome, sila ni Tatay Mario, silang Tatay Fab. Nakurag gyapon atong mga kauban sa kuan sa hugyaw pasiaw. Shout out salamat kayo ha nila ni Aquarius. Tripod sa ato ang cellphone ay. Salamat na lang kayo ninyo ha sa ato ang mga nagtawag o nag-text. Dahil katong uban nga wala natubag, pasensya gid kayo kay ginako na bantay po ang inyong mga tawag. So, na to siya kanana ang inubanan na putos kadangag. So, salamat kayo ninyong tanan ha. Okay, temporaryo lang kami ng manamilit. Ang kadalang sunod yung samang taknaw samang istasyon. Salamat sa ngalan sa among kubaran sa buhat na binigay sa among programming director nga si Kuya Dincio. Especially sa among gapitog matsong station manager nga si Sir Charles Perolino o sa mahal sa Timog Kinaboy nga si Ma'am Ivy Vidal Perolino. Luzon, Visayas, sa Mindanao. Good evening to all. Bye-bye og I love you all. Kinikupma, kinipadaling hoki, ang saluma nga akong ipabati, panganti maoy naghari.
sa mga titik ning akong awit. Di man ilang pinangga, di ko ikaw. Saksi ang langit sa timos kong pagkati, luyo sa kalihan sa atong mga gugma. Pangitaon ko ang dalan alang ka natong duha. Nga ikaw akong ulungan, bisan ang kalibutan maglumili. Ay sabayan na ako sakito, lamang malipay ka. Na ikaw